mga kakigol, maayong hapon ka natong tanan or diri udto or maayong adlaw gyud ka natong tanan ug sa mga tan-aw siguro maayong gabi sa natong tanan kuan ron 4th death anniversary sa akong amigo nga si Dong Ray Boris mao na mga kakigol ikaupat nga sumaran siya kamatayon taon nya ato siyang iampo mga kakigol nga unta dawaton niyang kalag sa labang kagagahom sa tanang mga kalag nga naikalimtan o sa tanang mga kalag sa purgatorio sa tanan gayud nga mga kalag nga alabi na gyud sa akong partner si Kuya Gili Delmar. Basta mao na to mga kakigol, salamat kayo gadaggan mo ko mga kakigol mo nang tarungo lang sa din ako pag-drive mga kakigol kay lisod na kayo osbon ako 4th death anniversary ni Ray Boris ang amuang writer, director o leading man sa RMNTY Facebook. Mao to yung mga buutan kayo nga mga tao nga matarong yun o nga tinuod yun nga mulaban sa iyang isigataw sa tanan. Okay, thank you kayo mga kagul nga kang Inday Jackie po nga iyang asawa o happy ay dili no happy yan po na to dahil nga unta nakuha na sa ato ang lapang mga kagagahom ang iyang kalagugdad doon sa iyang gingharian. Salamat kayo ninyo mga kigol. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Lord, salamat sa tanan. Lord, sa tanan. Thank you kayo Lord. Mauro to mga kigol, salamat kayo. God bless.